Di may magbayanan, tira ka nag-arayo ay hindi makaabot ang nanay, iloy, amay, bugto, kung ano man, no? Sa halin sa ibang lugar, no? Daw kabudlay man, although ang Pilipinas under alert level 2, pero may ibang may LGUs nga lain pa anda banwak takaran. That's why ang iba daw tamadan mag-uli, kabudlay mga kabiyanan ang ano ba duwa ang mainit nga mabalita sa kadyang matriyon sa aton nga pagpangalagad? Ha? Masebo di banwa ang natabo. Sa may banwa kang aninii nga kung sa diin mga biyan, ha? Ang sa ka 16 anyos kin martilyo no ulo ni nanay na patay kag patis tatay na no ospital. Bagad sa pamatyag na gina-pressure ta na nga magsabat mga kabyanan sa modyol, no? Lain ka una mga kabyanan nga face-to-face classes kung hindi kaya ko utok mo, maro absent ka lang, no? Sulad ka lang kung permi daw yung nagpaan helicopter imo papel ora ka tinog sabat ginaalaw mo oportunidad nga moske come what may, no? Kung pira ang grade ta o kung wasay man maramang kabayanan o kung hindi magninwasay, no? O kung hindi mangin line 7 okay lang, no? Okay lang kung bisan line 7 kung failure. Ang punto kadya banwa nga kadyat na daw makita mo gid nga may pressure ay kinanglan mo gid banwa nga sabtan ang module. Dito ka maiha, mga banwa nga mag-submit ka module mo nga daw yung nagpaan, makabiyanan ka, aeroplano, ay makita ka ginikanan mo, antes mo ipasa. No? Lain kung face-to-face classes, kati bisan nura, kung ipasa mo kung magkuha nga, maestra nga, class, finish or not finish, please pass your paper. Di ko may nagpaan to karo plano ang papel mo kunura. Kung tira lang to sa bat mo, ipasa mo kag abay ang pinsan bahala rin. Ha? At least pasa ako ah. Di ba? Kadyat na dumaya ka magpasa banwa nga hura ti sabat ang imo nga modyol. Ha? Ano nga tabo? Ha? Sabtan mo gidi. Palitikan mo gid kaulo mo agad may sabat ka. So daw magwa nga daw
gina-pressure mga bata sa sitwasyon. Ang sitwasyon amo ang naga-pressure. Bangod sa lain nga sistema karon. Te kuno nung sabat bata mo hindi bi-press ta nagalingin ulo nagaturog lang. Ano diya klase niya. Kapin pa kon may force. May forces nga kanan sabti gitran lang lami sabat ka karan. Tiga ko nga kanan nga sabtiran ramat na bulig kanoy ibulig da hindi manikmaan ba no ang mga kanan nga iba? Ha? Ura man actually man kabiyanan na kay eskwela gid mo. Kano ibulig da, no? May dyan naman tayo mga parents kasi pwede makabulig sa bata. Ay may mga namanan. Pero how about ang warait namanan? So presuron mga presuron bata orat nog sabat gaka-depress ang bata the more the pressure nga dapat sabtan ang hindi man tan actually kaman. Sa may tabo kuno to sa 16 anyos. Ora arti mga ngarang involved gusto tay tago ay tit na milya banwang natabo. Ha? Sa sulod kang pamili. Leksyon gilata niya banwang pwede i-bilin kaninyos karon. Ngati kung isa nagaka-depress ang tao because of so many reasons. No? Nagakatabo ang depression but kinanglan banwa aram ikaw mag-manage, no? Ha? Paano mo ma-overcome ang rang depression mga pinalanggat na pramatiti ko giba team nilak miracle well anti-depression man yang nga nami matyag mo so sometimes anwanan mo banwa man tod kay nam gabalik banwa ang pinsar mo sa sitwasyon mo, no? Kag sa problema nga nag-cause kanimo kang depression. So that's why nga iba kung di na madara nag-commit suicide, no? Kapin pa kung daw bayulinti banwa ang nangin experience nanda sa depression nga naging batyag amor na gawa na nag-react ang bata pinatay ang iloy. Okay? Naga-commit suicide, apekto ang karakter, bagod affected ang karakter kang sangkat individual. Nagabayulintit not only sa pamilya na sa ibang tao. No? Amo na sa tao kinanglan mangin open man ikaw sa kung depressed ikaw open ka man sa friend mo sa ibang tao. Agad at least kahit papano mapaganahagan ang depression ng imo ginabatyag. Hindi ikaw mangin resolve nga klase tao nga ginaagwanta mo lang imo nga problema, higo mo man ano, ito kasalad kwarto mo, gakabit terkalatban, wala kahigot sa liag mo, ha, nakahigot sa balayan. Amo mga tao nga resolve, no? Mga kabiyan nanti, sabi ko, matanin, urata tanti masugpon, yan karan, no? Mga bilanggat na pramati, kung taganin, itatod ni ka, ato, katen problema niya. But anyway, okay lang at least samtang inadlaw kalipas banwa na ang importante sa tao, smile blag mo lang pirmi. No? Kung di nyo kaya, iswallow nyo eh. Ang swallowt na ra sa mga bagay blagan nga pwede masulbar dararan sa istorya is because of pride. Kung gibagaranti, whatever situation nga may encounter mo, nga pride biyang involved, swallow your pride. At kung hindi na kabulig sa tao, mga pinalangga at pramati, no? Istoryahan tara karon sa ating pagpalagad ang balita sa Banwakang Anini. Sa sunod nga hagnat Banwakang bakunahan, dayang may kapanawag gina-target kang aton DOH mga kabyanan nga makabakuna kang 7 milyones nga mga katawan pero antis karabanwa mga padayon ta magabalik tanis dilig lamang magbuhaya pagkalipas lamang kang importante nga mga pahibalo
palihog, mga kabyanan, standby. Ito na ang set paniyawan, Pinimen oil na kailangan. Ang katawan ni masahilan. Yung Sid Panyawan Plus Liniment, kung i-apply ko siya tuwing bago ko matulog, ina-apply ko sa buong kamay ko. Nawala yung pasma ko, 2 to 3 weeks lang yun. Normal ko na siyang nagagalaw. Magaan na yung pakiramdam ko. At naging normal yung katawan ko, bumalik sa dati. Ako po si Dante Oresa. Ito ay di dismiss, di ka na magtitingis. Pinimen oil na set paniyawan, magbintis. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro, tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayang po. Sus, nagaiga ka na dayon mo. Vitro, tablet. Amo gani, partner, nga dapat Ang-agap ikaw. magpamagid sang Vitron tablet kay amo ini ang Wala nag-aakto si Bintarte. oxidants. Ago niya ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Okay, balik ta ba daw sa pagpalagad sa palatuntunan ng sabat sa likod kamisyo kag ang mga balita, no? Oras sa atin nga pagpangalagad, mga kabyanan, na alas 8:24 sa sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita, mga kabyanan. Sa piyak nga bahin na pasaran sa Kamara de Representante ang House Bill 5793. Ano yung House Bill 5793? Ang diyang dapat kuno ang number or SIM card kang tagsa ka Pilipino i-register, mga kabyanan. I-register kay manti kung hindi ma-register sa ngaran plus kung may number, kung may cellphone ako, amo diyang number ko, ako tag-iyabis Rumi Antonio, dapat ang amor numero nakarehistro sa ngaran ko, no? Kaysa kajabi rake sa score, rake nagapamahog, rake text ka ano, rake nagabiyayaw nimo, daw mo amor ang experience ang iba nga hindi mo mamanan kung kay sino numero. Pero kung nakaregisteran, siguro ang mga bagay ma-minimize, mga kabyanan. Kasi kaya ang tagsa-tagsa na gagamit kang numero will become responsible sa anuman banwa nga communications mo o nanda. Ha? Istoryahan takron sa atan banwa nga pag pagalagad sa sabat sa likod kami isyo kag ang mga balita, no? Sa piyak nga bahin, mga pinalangga nga mga tagparamati, kahapon na kontay continue tabasa diyang kuano, ang diyang kaso blang kulbidan ka mayor ka Barbasa ka si Baste, no, kag back members inbasa ta kahapon ang affidavit kang nagreklamo sa ombudsman. Di kunta dawal with lawid dyan, no? I-discuss lahat na dyan sa as general sa discussion nga daw ka-general nga klase ng discussion, no? Nga sometimes ang mga LGU no, without reading ka affidavit ka tagreklamo, no, ura tatan niya ka, no, i-out taron na sa discussion ta. Sometimes sa mga LGU man be, no, atan talaga na komentaryo niya, ha, urat labot ibayang niya. Ay ti ang media na resourceful kundi makabual kang information. In the name of public service, kinanglan pang gobyerno nyo mo o nyo transparent.
Kag hindi makita nga take advantage kamo, naga-gain kamo kang poder nyo para sa inyong personal interest. Ha? Agad to make money sa government. Actually, raka rabanwang nagakatabo. Nga ginagamit na poder da, agad lang makapangontrata sa gobyerno, sandaman nagapangontrata. Ha? Mga kabyanan, rakor nagakatabo, skron. Yung problema nyo, kung may magreklamo, jak natin, kung di mawaragwag, tagit natin nyo. Ha? Kagti, ang natabo sa si Basti, yung mga kabyanan, without discussing the merit of the case, kagura arte discuss kita sa kung anong algasyon, kada sara. Aten, tanadya ko galingan komentaryo. Saan ka eye-opener? Ha? Saan ka eye-opener? Mga kabyanan, nga dapat hindi mangin garapalan, no? Ang gain nyo kang personal interest nyo sa gobyerno. Ha? Garapal eh. Tanan-tanan na lang banwa nga bagay kag pag-disqualify mo o nyo sa sangka kontraktor gusto mag-intra, agad lang mabuol nyo. Ang project nga kamo man dyan, ginahimo nyo kalo-kalo bihon ang bidding. Ha? Tidyang mga bagay nga anda ka nabo dyan, this is a correct demonstration, a correct and perfect demonstration kang ginatawag nga graft and corruption. Once ka may personal interest nga involved, idyan ka lagid banwa nagkakatabo ang graft and corruption. Ha? Tamo diyang minsahig natin banwa nga ipalabot, gusto ipalabot kang nagkatabo sa banwa kasi Baste. Dugangan tadya karon sa ating pagpalagad si Migo Payot, good morning. Ha? Si Bongbong Marcos nagapanguna sa survey. Actually si Bongbong Marcos bisan amore banwa ka grabe ang ay tabo ko na nga kuno diktador mga amo-amo dya. Pero actually, we will not focus on that. No? Andot palangga si Marcos, kaya ang taho ko na ni Marcos kaya mga nabuligan na raka, no? Kag hindi mo makita sa kanyang sistema kapang gobyerno na ang style ko na ni Marcos kung paano na dipindiran, paano na buligan, paano na tawaan kang atensyon ang taho na. That's why nga bisan nagkaramatay rin to madayhag ng Marcos, ang uring tubo nanda, ginapa, hindi gid makakas-kakas. Ha? Actually, na misinterpret lang kauna mga kabyanan kang media, kang time kang mga kino ang sitwasyon. Naging kagat, kung tanan nga, man mo ang magguba ka sa tao, sobrang simple mo. Ha? Nga kuno si Marcos takawan, mga amo-amo niya. But, they did not even give attention sa kung paano ano ideya ni Marcos magugwa ng pungsod ko na. Siguro kung taana pa kurubanwang presidente, bay kung diin puruton ibang nasyon pati China niya, siguro kita ang Tiger of Asia. Ha? Mga kabyanan, amori ang sitwasyon. Di ka dyan nagapangunas Bongbong Marcos sa survey. Kag kung ang trend sa karon hindi magbago, laban-laban masunod ng presidente ang pungsod si Bongbong Marcos. Mga kabyanan. Di ba? Very popular, kag bekent lang ulango ang pag-abansi na karon banwa sa mga survey. Nakita mo gid nga palangga, gyapon tanda si Bongbong kang mga taho na tayo lang dugangan tadya karon kay kundi gagtok mos ningalan sino mambira kaklala kaningalan sa San Dimio, no? Summer capital of Western Visayas, but ang problema sa ningalan tubig.
may tubig may water system nga ginimplement diyan, and Vice Governor Edgar Dinosda amo banwa ang kontraktor. Ang saba nga sa kadyaga sapper taga ningalan kan tubig. No? Gasapper ang tubig, katubig ang aningalan. Ambay kon ang ginimplemento nga project ka probinsya, ginimplemento para lang gid kay nunustabla. To binaydan aktualitan na to eh. Kontraktor tana. Nami pa ning paboray tana pa ng kontrak bisan pa Vice Governor tana pa kontraktor ka project ka probinsya. No? Te supposed to be ang project makabenepisyo pumuluyo anong tabo ay ginuuna na ni Vanuatu supply tubig sana resort to may barangay ningalan. Ti ano raman diyang natabo, ano raman diyang isyo jak niya. Ti hindi ti mo ka himo kang ginatawag supreme sacrifice. Ha? And what is supreme sacrifice? Yung dalam-dalam niya banwa mo. Tino mo man dyan pirmi ginawang alta. Diin lagi ka dyan ang ginatawag supreme sacrifice. Ha? Hindi ba? Diin ang supreme sacrifice lagi ka dyan Vice Governor Dinosda. Bagay, diyan din sa kulasi. Mga parinti mong niibadya, ginpangakuan mo lang, ura mo balik eh. Soryahan ta dyan ron, sa ating pagpalagat tanan-tanan, sa sabat, sa likod ka mga isyo, kag ang mabalita. Sinunong aluhipan, Kap Nonong, nagatamyaw mo kaninyo ka Merry Christmas and Happy New Year. Amo man, Merry Christmas and Happy New Year. Halin sa maaram, mabuot, tandos, kagwapo, nga board member, kang Norte, SP Attorney Emmanuel Suike Cadyaw Palacios Jr. Basta Palacios, ayos. Gaimaw si Von Carlo Palacios, mga pinalangga nga mga tagparamati. No? Si Von Carlo Palacios, bata ni Bong Palacios, mga kabiyanan, gusto gid magserbisyo ninyo, committed magserbisyo man sa kulase, no? Ha? Kag may dedikasyon na kagay maman sa ating pagpangalagad, no? Ang diyang si Pinat Xavier, no? Ang Anatoyo nga magpangalagad nga may sinseridad sa banwa ka kulasiman. Gaymaw sa pagpalagad ta mga kabiyanan, ang diyang si Bobby Nicor, ABC President ka Banwakan, Barbasa, masunod nga mayor ka Barbasa. No? Si ABC President Bobby Nicor, padayon nun ang kauswagan. Amo man si Rami Necesario, SB member, kang Barbasa, may pangulikid sa pumuloyo. Papa Mike Pelber Medina, pagyamiran kag mabinuligan tao just banwa kang nga klase tao dyan, SB member sa Tibiao. Kuragi ka hindi. No? Si Papa Mike. Kagamo man si SB Bibok Walinlim sa panggobyerno sa Tibiao, gusto na tanagin ang transparency. Si tuod man. Ha? Amogid boss, pamati ako sa live mo, galantaw ako live mo, man kang BBM Sara sa Quezon City. Gagadlaw is migo payot, jak ko no, baskag si BBM niya sa klase mo. Migo payot. Oras sa pagpalagad mga kabiyanan, alas 8:36. Sa atin nga palatuntunan kay imaw ang Kionas Shawarma and Resto House sa Kali 11, no? Kulasi. Ha? Guwapo ang best, best ng shawarma na tacos kag nachos. Pwede man kamo ka pamahaw dyan, lunch kag dinner. Sinong ni Stories Carlan na mo yung amo dyan nga pragiya? Ha? Mga kabiyanan. Kag ang
27, Batsoyan and Restaurant sa Sentro Norte, Kulas Antique sa Punta Siwal. Ginamanits dyan ni Nuno, ni Nini to, alulod. Diyan kabag to, sa Sentro Norte ra mga kabyanan. Kag ang Pretia Motorcycle Repair Shop. Dyan sa Sentro Sur, ni Edwin Angelica May Colisio. Kung may mga gaba ang motor nyo, rigyan nyo ipa-repair, nami dyan ang mga mekaniko. Kung spare parts ng original ka motor ninyo ang baklan sa RL Cycle Parts sa may barangay Halandoni sa Ingad Kabulangan na dyan. Dyan mga original nga parts kang motor ninyo. Alas 8:37 sa aton banwa nga pagpangalagad sa sabat sa likod kamisyo kag ang mabrita sa Ruman kagawad tunog kag kagawad hiramis. Mga birnis lang uro kita tagtag dyan bilin sa San Juan, no? Yan sa baryo, no? Taga San Juan kung nagpati. Pwede sa Biyernes talang managtag dyan, no? Kag ang nabilin ta sa nabilin ta nga tarawaan sa Barangay Bagakay sa Lunes lang of next week, no? Kagawad Ragot. Ina-announce niya para kabualang taho. Kag next Saturday, mga kabyanan, rigyan sa Barangay Bita, kita, no? Sa Barangay Bita, no? Ang paningayan daw makwanta na yun, no? Kay langga coordinate at sa coordinate daw wala pa, no? Standby lang gina-announce talang ra, no? Mati man mo sa radyo natin. Mula man ra nga atin ginaimo para nga mabatian nyo. Ang binabista mga next week man, pwede man ran mga next week, schedule ta lang, no? Sara-sara lang kay rako banwang mga nagapamati nga nagapamangkot kung saan o magto sa barangay da. Ha? Mga pinalangga nga mga tag para mati ang jang taga-Batbatan may dyan kita stock kay Parinti Margie Alcasari Jas Banwa Kakulasi kag Bernie Alcasari, no? Ang Marilison standby lang kag barangay Lipata ni Kapitan gani Victor Sorilla mo no man sa dato nga tawaan man dyan nura pa. May kalaban. Sige lang, nay. Rontahan nyo lang kay inasustiner ko man. Oras sa tagapagpalagad mga dali lang. May nanawag kay inak na kami nag-chat aga paming si Lula Alabado dyan kuno sa Sentro Sur kun Landone. Landone no? No, narapit na spatyo dyan. Na nagmunot, naknakan nga nagmarato ang katel na kung ano to, no? Pilas. Na naayad ta naming nagmarata na sa imo miracle well. Mga simple lang rama misarara sa mga ginaayad na lang. Kami miracle well accurate tama ba yung paayad na. Okay. Alas 8:40 sa ating pagpangalagad daw kadali lang mga biyanan panahon to. Ha? Jo, unahan ta netos tingalan. Ang reklamo ka mga tao, mga bisita sa ningalan, na nami irad ang aningalan, garing wara tubig. Labi na gid nakakinanglan, ang taga-aningalan, hayrigyan nagauli. Kulang man ang tubig. Nan mo iba tubig, kahapit to sa negosyo, kag sa resort ni Edinusta, nga Vice Governor ka probinsya Kantike. Ha? Tiko mo nga tana nag-implement kang project. Tana pa nag-implement, ha? Daw si Basti man guwa na blaw. Kung mo nga tana nag-implement, tinatural, unahan na butang linya banwa sa ana nga resort. Man mo may resort si Dinusta sa ningalan. Nga, kundi mag-saka ka to, maagi ka na is barangay proper. Kag sa unahan, mga 200 or mga, dali lang, mga 200 or 300 meters. Halin sa barangay, pasaka pagid. May resort dyan Karabanwa, si Dinusta. Na, rigyan nagasanggab ang tubig. Sa aton banwa pag-intindi, no? Sa mga water system project, ha? Nga ana ka gobyerno, example, ang reservoir mo rugyan sa baryo, natural dyan dyan may reservoir dyan nga tukudon sa baryo.
halin bi sa source may intake box ka nga himuon ang rang puno na blabotangan mo man ra ka daw reservoir gamay. Pero lain ra sa reservoir nga bahal sa baryo kay rigyan ra ga serve as impounding kang tubig. No, kung luya ang tubig gaabot sa baryo ay gamay ang source. So schedule ra ka barangay nga sige, i-impound ta ni tubig tapos buksan ta lang sa amo nga time na amo ra nga time sag-up ka mo kay gatubod ran. Ay hindi man pwede banwa nga kung hina ang tubig buksan mo ang reservoir sa baryo kung may reservoir sa baryo anytime ninit gidran. So ang ginahimo ibang barangay ra kung gina-regulate ko na ton overrun gina-impound na ng tubig kung hindi bastante ang source. Halin bisa source pagto sa reservoir sa barangay. Kaya man ti basta water system project may reservoir gidra nga ginapatindag para sa kag ginasitwit trabanwa sa pinakataas nga ginabutang ra sa pinakataas nga porsyon sa barangay. No? Na nga halin sa source sa intake box may ginatawag rin nga transmission line. Kung sa kuryente na transmission line or transmission pipe, no? Transmission pipe. Ang transmission pipe from the source pagtora sa reservoir sa baryo. No? Pagturo sa reservoir sa baryo, ang reservoir ka server banwarig yan gina-impound ng tubig dyan tipunon. So kung bastante ang source, so ang distribution line o kung pagto sa faucet open ra anytime. Kaya kung buksan mo anytime katubod, bastante ang source mo. Bastante man kasulod sa reservoir. Pero kung ang supply ka tubig halin sa intake box o kung sa source pagto sa reservoir gamay, so ang ginahimo kang iba nga barangay gina-impound da anay. May oras nga saraduhon da kag may oras nga buksan kung butaran na. Pero basic ra banwa kag amo gina dapat ang nagkatabo nga ang ang transmission pipe from sa source pagto sa reservoir kung ang reservoir mo napahamtang sa pinakataas ng lugar sa barangay diyan sa proper, hindi mo ra banwa pwede nga lambatan ang transmission pipe. Tiyan ang deposito sa baryo. Ang resort di dinustarig to sa tunga kang baryo kag source. Ang tabo ginbuhuan at narigto mga kabayanan, ora pa kaabot ang tubig para sa baryo kag sa reservoir nagagamit na si Vice Governor Dinosta. Kag tana lang banwa ang nagahimo. Kariya, bangod tana nagkontrak. Ha? Kag amora karon ang sentro kag reklamo rigto sa banwa ka San Remigio sa barangay Aningalan. Dali ay tana kontraktor lambatan na tana ang tubig ginbuan at nahalin sa intake box pagto sa reservoir. Ang linyab lang ang ginatawag transmission pipe. Kundi ura pressure tumagtos baryo ni net na. Amora banwa ang nagakatabo reklamo kataga barangay Aningalan. Ang aton punto mga abyanan ngaraad no naghimo tana nagseparate tana himo kang ana source. Hindi na pagamitan ang ana ka gobyerno nga proyekto para sa personal na nga business. Dapat din palabot nanay garing hindi rin makabalik tubig mo.
Dapat naghulid lang tanab lang ang ana nga linya kung may bilin pa to sa source kinbal ana. No? Ti, reklamo ang iba nga mga resort to. Ay ti, Rumingo, kumo tana ang nag-implement. Nagbuho tana sa transmission pipe. Kami tanadya, ura man tamo na. Bangad. Lain taman nga mga private businessman nga may resort man. Kag kung kami kung magbuho ron, basikraan kami. Kag magkuon kontraktor nga hindi pwede tanarya. Kinanglan ura tig-isi ang transmission pipe halin sa source pag to sa reservoir. Tiga dinostaging gisian na tanay titana na kontrak. Ang saba kay baging gisian na ninet galabot baryo nag-agi sa resort na ang tubig. Tanak pulos kaging kontrata na. Pero tiyang project trabanuan ng gobyerno para sa muluyo bagkans personal na. Di ba? Tidiin ka lang natawag ang supreme sacrifice. Mga pinalangga at ang pramati. Palpa ang project. Na? Tinugangan tapos kinakaroon. Kaya may mga project pisandang diyang solar. Kita nyo pirak milyon solar project di Santike. Nga ibang solar ura garandar. Mananyok pirabili 80 mil ang kada sara. Na? Ti sino contract naman kran? Ha? Bata ni Loren Ligarda. Ay nako. Ha? Ang klase proyekto nga gina-implement na ang rang bahal ang ginansyahon na makita dalagi sa sumada. Ang problema kay kung hindi mo makita nga sanda ka pulos, makita mo nga palpak ang proyekto bangad bahal ang sumada. Bangad bahal ang ginansya kumpara sa aktual nga abili ka project, mura nga ang project, wala nagalawid. Makita lang na implement, wala rin ginaturok, okay lang, no? Makita lang na implement, kagatindog, okay lang. Hindi sanda after sa kung paano mapuslan gid kag ang durability, kag ang feasibility, kag ang ano pang ability ka project, no? Ang lasting klase project bala nga project, wala dat na sa project, wala da ginaturok. Nga matapos man banwa din kadak tuig bla, mapuslan kang mga pumulyo. Di bla? Timakon ti mo sa solar plang lang nga project ro sa sulo. Makon ti mo. Ha? May gani bakat si Dinosta nagbuhal. Ganiti. Alang-alang balaan Dinostar hay. Makuon man si saraman to, dalok man to mo. Ti makuon man to bata ni Lorin Liganops. Ikaw ha. Bago ka kami muna. Di ba? So, do you think kay tao ni kabata ni Lorin sa kay Dinosta? Mura nga binaragba naman sa dato dyan naman sa mga proyekto nga rin. Mananyo naman. Hoy, nako. Amura lang problema kung kita nyo opisyal nga binaragba. Number 1, halinan ka na banwa bangad nga sanda mismo implement ka project. Sanda matao, sanda ma-implement, no? Guwa na blang ikaw nagsasko, ikaw madoktor, ikaw maayad, dahil lang, do sala, wow. Kung sa papilis para banwa, ikaw nag-imo kang problema, ikaw man ma-audit, ikaw man ma-liquidate, no? Ikaw ma-claim, ikaw ma-liquidate kang imoging claim, ikaw man ma-audit, na, tidiin niya karang check and balances. Ay, nako mga kabiyanan. Si Dinusta nga dyan, si bata ni Lorin Ligarda, na nami isang pukon yung ulo. Ay, pirar milyon na, ay, nami dyan. Ura, gyapon niya eh. Tingala, tadiin na si President Duterte. Diin na si President Duterte. Di ba ko ni President Duterte sa administrasyon na urat kurap. Diin ti mo kita urat kurap nga.
laban ka mga opisyal ka dyan, nagapangontrata sa gobyerno. Ha? Mga pinalangga, tapramati. Di paano timo kambal ng urat-kurap? Ura lang ninyo makita o di gani, base na-ignore nyo lang. Kaluluoy lang na si kasibay, tanan na pailan. Ay, nako. Gay banwa sa atang pagpalagad si Nunong Di Mapilis. Harigyan sa may Sebasti, nagatamyaw ninyo si Nunong Di Mapilis. Kang Merry Christmas and Happy New Year ninyo tanan-tanan. Nga mga pumuloyo sa banwa ka Sebasti, no? Nunong Di Mapilis. Kag amot na niya angay balik news konsiho. Okay. Gaymaw si former Mayor Bantog nga Baruna. Si Bantog Baruna, ura na diya ka pamulpog, ka 45, ura ka parampa, ura ka panapungol. No? Ura ta na diya tadleng ta na mga imanwa, kag ura ti garapal nga panginobierno, blang gagatabo tanastlad. Na? Kung ka si Bastianan dyan, balik tabla si Bantog Baruna para tawhay kang manami turog ta kung gabi eh. Basta serbisyo naman nga tampad January padpad mga kabyanan. No. May maman sa pagpakalagad ta ang diyang Wisam Electronics and Service Center. Kung magpa-repair ka mo ka mga appliances nyo, like stereo, washing machine, kag TV, diyan ka magto sa Sentro Sur. Papindo, aircon and refrigeration. Kung nagaramig aircon nyo kag refrigerator nyo, diyan ka mo agto sa Papindo, sa nga dito entrance kang simenteryo. Kag gaymaw man, ang Julius Paint Trading kung mga nami nga pinta. Ang baklon nyo, Julius Paint Trading, agtunano sa Sentro Sur. Kag ang Sign Race Advertising Incorporated, naga baton printing, katarpulin, kag iban pa nga mga printing materials. Manager na si Bobby Pulinar. Kag gaymaw man ang Carl's Aggregate Supply ni Carl Noel Buaya. Sa tubang kantiko, dyan sa may Alpa Street, no? Tanan nga feeds ka baboy, dyan mabakal, bubod ka manok, kag kung magpamatsoy ka mo, dyan gid. Kompleto. Kag dyan sa Sebasti, may sangas na dyan sa gapon nyo, ang Carl's Aggregate Supply. Poblasyon, ha? Si Madam Lisel Joan Aluhipan de los Reyes. Nagamunog ninyo, masyar ka mo to sa Grand Bakiro. Ha? Mag-unwind ka mo to sa Grand Bakiro. No? Ang to nito, mga kabyanan, ang Grand Baquiros, Barangay Kamansihan. Mel San Paul Internet Cafe atubang ang Shiny Star services niya na offer PC rental photocopy and coding scanning laminate abay magpa-ID. Ha? Ag to nilang si Alan Alpas Aurelio amo ang tag-iya mga pinalangga ng mga tag-paramati. Ang DOH may sunod nga bakunahan nga himuon. Kag diyan nakaschedule 3 kadlaw, 15, 16, 17 of December. Ang target kang DOH nga makabakuna sanda mga biyan kang 7 million ka mga Filipinos. 7 million ka mga Filipinos. Amor target ka DOH. Agad ma-reach na ng target nga by the year 2022, kung may bilin pa nga percentage hura mabakunahan, riyaga may langgid rin bilin. Na, tidasig rin. Konis Comorino, sa grupo ni Lene Robredo, sandat nagbumbahan na ikladisyo rin. Na kayo, Lene, i-acknowledge nyo naman ang effort ng pamalaan sa magandang effort ng ating pamalaan sa pag-respond sa COVID problem or pandemic. Puro lang kayo puna na puna. Ano magawa nyo sa puro puna? Hindi naman kayo tumutulong.
ura ka git mimo kung puna nga puna ka lang, ura man ka suggestion, puro lang ka na mo ang pangginobierno kung ikaw kapungko, hindi ko na nga nag-decide ikaw nga kung mag-decide ka lagi-lagi, jar lagi ang aksyon. Daw bakan dyan ti desisyon nga daw pang personal ta nga kung gusto mo lagi ka dyan solve ang problema mo, bakal ka lagi siminto, pagkahapon human ang gusto mo simintuhan. Bakan, we are speaking of governance, maagi sa ibang mga opisina, kag bakan ti ikaw lang banwa nag-decide. No? O, example, kung may i-finance ikaw nga sang ka project, sang ka programa kang gobyerno, i-finance ra banwa kang gusto mo i-finance kang gobyerno, hindi ra dali-dali may himo because gina-consider ang ibang nga services nga hindi mamper. May papel pag niyang House of Representatives nga antes ka magpasaka kung ano-ano nga dapat ipasaka. Kinanglan mahimo anay kang House Bill or layi ang Committee on Ways and Means nga may panibag-o nga tax collection effort ang aton gobyerno. Hindi pwede ang bala presidente banwa nga pataas sa sweldo mo dyan hindi. Hindi tana ang nagadikta kung diin bulon ang budget. May Department of Budget kita, may National Treasury, may Department of Finance. Turukan para banwa ekonomiya ta kung lagan mo. Tamaan ka surok isak, very wide mga pinalanggat ng pramati. Pero ti sa pandemya nga dya, mga gintawan ta na ka-blanket authority to solve, kung Isko Moreno, nami ang resulta. Galing gina-ignore lang kang grupo nga dilawano kung nalini ang mayad kunong inimuan kang Administrasyon Duterte. Kaya na nabasahan ta. Ang Pilipinas isara sa mga pungsod sa kalibutan nga makabigta, madasig ang recovery sa COVID pandemic, mga kabyanan. Dinaog ta pa ang iba nga pungsod nga develop sa Middle East kag sa Europe mo. Kaya to, third waves na to, nakakramate, ladlaw, atant, nagamiyo-miyo ta. Tiwanan mo rin may miracle oil. Kagilig tatan sa herbal. Di ba? Gaayad man. Di ba? Huh. And speaking about miracle oil, nakaraka ka pa-reserve nyo, mga kabyanan. Ano lang imuon tagda para magraka mas production taman. Ma-hire lang ko taho guro. Ha? Although nga medyo magurgasto man. Sote, amora committed kita banwa nga tawaan tanang tao sa klase mo. Ha? Ay, sige. Pero wag wantahan ko dyan, sustiniraan nyo lang blaman. Importante, karayad ka natin nyo, no? Gaymaw ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, mga kabyanan, kuon si Doc Hiko nga kumagamit kamo kang Evergreen Herbal Capsule, nagadura talang inyo blatian, kag hindi mo mablatian no? Kaya man talang sobras lawas kinabuhinan, ang talang kulang lawas kinadugangan, amurang papel kang Evergreen Herbal Capsule. Wire tat nahon sa pagpalagad, no? Lang alang renta, no? Ang isyo parte sa solar lights nga iba wala ra naga-andar karon na ra o di sa rumaan na ra sa aga sa ating pagpalagad kay karon sapon watat program, no? Sa rumaan na ra sa aga. Kaya makabariwanan naming ano yung klase ng project naman daw ra tanan naglawid jaw. Ay kuhon ko, bahal dyan kalaging ginansya, 25,000 lang kara kung isumasumahan mo gasto da, pero ang bili na kara sa program of works, kag sa papel nga ginaklaim kang manong obra, 80,000. So may ginansya sanda, sobra 50,000 kada poste kang solar lamp ngan. Nasino nagmandatos kara? Ang mandatos ang hindi nyo man permi makita muon na galing magpungko sa tiki agad gatasan na lang tanak project nga wala kakrigo. Iwairot naon mga kabyanan sa ating pangalagad. Ako dyan sa Roming Antonio nagaslamat gid, no? Sa inyo mga kabyanan nga pamati ngad nga aga probinsya kang Antique. Partner, may ideya ka ba sa
antioxidants. Ang oxidants partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro tablet partner ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative